Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga hinigugma ko mga igsuon diyan ni Kristo sa atong pagsaulog ni Santos nga misa karon. Magpadayon kita sa pagampo alang sa kalinaw sa kalibutan. Labi na dinhi sa ato ang probinsya sa Bohol alang sa kasulbaran sa mga krimen nga nagakahitabo, mga bag-uhay lang. Ug alang usab sa mga biktima sa pagpatay, no, alang sa ilang mga pamilya nga nagsubo. Ato sa ngayon po ang atong birthday celebrant karong adlaw, ang atong isong pari nga si Father Alvin Pusta. Atong iapil ang prayer intentions sa pamilya ni Ma'am Nena Golias, pamilya ni Henry and Bibi Evangelista, pamilya ni Marian Ratso, pamilya ni Jean Rizalde, usab ang prayer intentions sa pamilya ni Nika ug ni Manny Cinco ug ni Menchi ug Edmond Veloso. Atong iampo padayon ang kahimsog sa panglawas sa atong mga igsuon nga nagmaluyahon. Ilabi na ang kahimsog sa ni Mami Flor ug usab ni Father Jerry Salise. Apil ang panglawas ni Jacinta Crescencia Jansian, Mario ug Milicia. Atong iampo ang kapahulayan dayon sa makalag sa atong mga igsuon, Pablo Tansing, Bonifacio, Tan Ilay, Dionisio, Antonia Marciano Florenda, Joaquin, Polonio, Dico, Fanta, Tuaco, Daya, Ibo, ug Sergio. Apil usab ang kalag ni Antonio, Teofana ug Vincent. Ug alang sa atong mga personal intentions, atong ipadangat kini ngadto sa Ginoo diha sa atong tagsa ka mga kasing-kasing. Andamo nato karon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Dios ning Eucharistia, pinaagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Dios nga nagbuot nga bitayon didto sa krus ang imong anak alang kanamo, luwasa kami sa gahom sa kaaway ug itugot kanamong imong mga alagad nga makaambit kami sa grasya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Pariseo og magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tawo, mitindog og misugo nga pagulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labawng hukmanan, "Mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton niining mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag ti Judas nga nagpakadakong tawo ug may mga 400 ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya og nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tawo. Apan gipatay siya og nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa ni ining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila, kay kung kining ilang laraw ug buhat, iya lamang sa tawo, mahanaw gayud kini.
Apan kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labang hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles ug gipalatos ug gibawran sa dili nga gayud pagsulti sa ngalan ni Hesus ug gibuhian sila. Unya nang gula ang mga apostoles, malipayon ang mga nga ang Dios nag-isip kanila takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Hesus. Ug matag adlaw dito sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila pagtudlo ug pagwali sa maayong balita mahitungod kang Hesus nga Mesiyas. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan, kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kahadlukan. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini mao ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlogi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghang kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, mingon siya kang Felipe. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kun unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga balig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon nining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, mingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga espada ug 2 ka isda, apan mag-unsa man kini alang nining tanang tao. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao. May dagang balili niadtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sana nga busog na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusa ninyo ang mga salin, aron walay mausik. Busag hipusa nila ang tanan, ug ang mga salin sa 5 ka pan nga espada nga gikaon sa mga tao nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, mingon sila, sa walay duha-duha, siya gayod ang propeta nga muanhi sa kalibutan.
Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga naginusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. There is a thought-provoking quote from an unknown author that says, "If we can only gather leftovers from all tables in the world, we can end world hunger." Kung tanang salin sa mga lamisa sa tibuok kalibutan, atong tapukon, masulbad nato ang problema sa mga tao nga walay gikaon. Mga igsoon, kahibalo ba mo pila ka mga tao ang mamatay sa usa ka adlaw tungod sa kagutom? Last September of 2022, Al Jazeera News Network reported that as many as 19,700 people are estimated to be dying of hunger every day. 19,700 people. This translates to one person dying of hunger every 4 seconds. Just imagine. This data is from a reliable NGOs studying on the matter of world hunger. Mga igsoon, kung ugaling makakaon ta matag adlaw og katulo, bulahan na ta kaayo ug angay gid tang magpasalamat sa Ginoo. There is no single reason for the problem of world hunger. It is a deadly mix of poverty, social injustice, conflict, war, climate change, and bad economics. At masabtan nga ang problema dili basta-basta. Damubati ganita nga wala gid tay mahimo sa pagsulbad niini. So we try to ignore the problem. Mupiyong na lang ta aron dili nato makita ug dili nata makonsensya. Ang pangutana, mga igsoon, malipay ba kaha ang Ginoo kung dili ta magtagad sa kagutom sa daghang mga tao? Kanang dili na lang ta manginlabot sa maong problema? Abi ninyo, masabtan ba yan nato kung ang mga tinun-an ni Jesus magpanglingo atubangan sa daghan kaayong mga tao nga misunod sa ilang magtutudlo ug karon walay makaon. Si Felipe nakaingon, bisan pag 200 ka adlaw nga sweldo, dili paigo, ipalit og pagkaon alang ning daghang mga tao. Dili gyud ta matingala kung pilion sa mga tinun-an nga palakton na lang ang mga tao aron magkanya-kanya sa pagpangita og makaon. Pero mga igsoon, dili kini mao'y gusto nga mahitabo sa Ginoo. Hinoon, gidawat niya ang 5 ka pan ug 2 ka isda nga gipaambit sa gamayng bata. Ang mga Bible commentators abtik nga mopasabot nga kining maong bata pobre gyud ni. Kaya ang iyang balon barley loaves, pansibada nga pagkaon sa mga kabus. Ang mga dato god sa ilang panahon, wheat bread man ang kanon. So bisan sa iyang kapobrehon, kining bata, nagpakita sa iyang pagka-manggihatagon. Kining gipaambit sa bata, gidawat ni Jesus iyang gipanalanginan o gitunol ngadto sa mga tao aron sila makakaon. Ang resulta, nangabusog ang tanan ug nakatigom pa sila 12 ka bukag nga sobra.
Adunay mga Bible commentators nga nangutana, posible ba nga ang bata ra gyud may dala nga pagkaon? Daw dili kini mahitabo. Labing siguro daghan sa mga tawo nga misunod kang Hesus ang nagdala usab og pagkaon. Pero isig tago sila kay naniguro para sa kaugalingon. Diha pa sila nagpagawas sa ilang mga dala sa dihang nakita nila kining pobreng bata nga mipaambit bisan sa gamay nga iyaha. Ug kini matud pa sa mga Bible scholars, maoy usa ka dakong milagro usab nga nahitabo. Ang pagkausab sa mga tao gikan sa pagkalaog ngadto sa pagkamanggihatagon. We need this kind of miracle today. Kung ang mga tao makat-on lang unta sa pagpaambit, dili na maglinaog ba? Wala na'y magutman pa ning kalibutan. Matud pa sa usa ka magsusulat, earth provides enough to satisfy every person's needs, but not enough to satisfy every person's greed. Tinuod, ang abot sa yuta paigo gyud sa panginahanglan sa tanan, pero dili ni paigo alang sa katagbawan sa mga laog ug hakugan. The world has enough resources to feed all of human race. The big problem is uneven distribution of wealth and the greediness of some people. Isip mga sumusunod na Jesus, unsa may angay natong buhaton karon. Una, mga igsuon, likayan gyud nato nga mahimong laog ug hakog. Dili ta angay magpalabi og tigom kay dili man nato magamit kining tanan ug dili sab nato kini madala sa lubnganan. Dili ba? Ikaduha, dili sab ta angay nga magmausikon. Bisan gani ang Ginoo nga maoy tag-iya sa tanan, naniguro nga walay mausik, iyang gipahipos ang mga sobra aron nga kini maggamit pa sa uban nga walay gikaon. Mga igsoon, kung doon na tayo sobra, kung doon na tayo mga pagkaon o butang nga wala na gamita, ihatag ka na nato sa mga kabos aron nga mapahimuslan o makatabang. Ikatulo, bisan sa atong pagkaordinaryo, kita mga igsoon gidapit na Jesus nga magpakabana sa kalisod o kagutom sa ubang mga tao. Bisan sa atong kakabos, kita iyang gidasig nga magmanggihatagon. Hinumduman nato nga bisan ang gamay nga ato akon atong ipaambit o pabindisyonan sa Ginoo, layo ni kapaingnan ug daghan ang matabangan. Si Saint Teresa of Calcutta ang nag-ingon, if you cannot feed 100 people, feed just one. Bisan usa lang ka tawo ang ato matabangan, dako nakaayo nig bili sa maong tao ug makalipay gyud sa Ginoo. Hinumduman nato ang giingon ni Jesus, whatever you do to the least of these brothers and sisters of mine, you are doing it to me. Matthew 25 verse 40. O sa katapusan, ato kanunay nga hinumduman nga si Jesus mao ang tuburan sa tanang grasya ug kaayo. Kun do naman tay gihuptan karon nga kabtangan, kun do naman kitay pagkaon kini tungod sa Ginoo. Busa angay gyud ta kanunay nga magmapasalamaton kaniya. When we give thanks to the giver, we don't forget to share our blessings to others. Why? Because this is the will of the giver. He said it clearly. You receive freely, give freely. Matthew 10 verse 8. And so, we remember this always. If we can only gather leftovers from all tables in the world, we can end world hunger.
Daigon ka, Ginoo, Dios sa kagahuman. Sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Luyog ang katawhan, amo mga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Kasamo halad ko, kalinaw mo, kalipay ko, pulo mo, sundon ko. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo ng galing sa imong mga kumot, aron sa pagdayeg ng himaya sa iya, aron sa kapustanan sa Kristo. Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panalipod, dili gayud namo wadon ang kinabuhi nga imong gihatag, ug makadangat kami sa way katapusang gasa nga imong gisaad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan manalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gigahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Magbusa ban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos ni Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahisasan. Dayon ang nagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahisasan. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu, ang pagsantos ni magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo, ang paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdom may ginawang mong simbahan sa tibok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diya sa gugma,
uban ni Francisco among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kalawi kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios sa iyang bana nga si Senyor San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato na Jesus. Naa sa langit pagdaygon nimo ngalan. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon niya nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanan dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa nang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Karon atong ipakita nga tuang panaginig sa unay. Kordero sa Dios, kini mao si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya kauban kanako. Ug hingpit kong gihiusang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, bantayi, pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos, aron kami nga naluwas, pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, malipay unta sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo.
Nahalad na ang misa, dado nato ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magpasalamat sa